viewers. Dihara ka, please. Hello. YouTube eh. So guys, muli ko Ikaw, ra kay imong cellphone na dito. Muli kayo, muli ko, no? Nala kayo pat ka viewers. Ay, sa kisa man yung viewers. Hi! Okay, mo pa. Musam ko tayo, musam. Ay, okay. What? Maway? Maway na kayo nito, puro kapag na. Tinigbong, ikon ba ito may gabok ko, makita. Ha? Hindi pa nga, nag-filtered pa. Ay, mama, Ito nga, nag-filtered. Saan mo lagi? Ha? Abo, saan mo lagi? Wala, may lagi mo rin ko, no? Hindi na po. hindi ko natapos. Hello guys, dali. Dito ka. Ano ba ang Nasa sud. Kaya dali po. Gusto ba ko ang ulan dali sa mo karon? Naligo ko sa mga swimming pool. Sige na, be. Paghayam sa inyo viewers. Namoy 9 ka viewers. Shout out sa taga. Barangay Tugas. Saan na namin ka dali? Kung saan na customer. Customer na sa furniture. Isa ka pa. Isa ka. Wala ko sa sa online. Ayan na. Ana ina nindot. Oh, nindot ka. Balik ka pa, balik ka. Tubig ulan. Pwede sa ulan. Ayaw lagi ba sa papa ma? Ito ay ba sa papa? Ayaw kita masula na tundong ganda. Ikaw na mo yung ayaw na eh. Saong be, saong. Ayaw, bigay mo. Basa. Be, say hi sa mga viewers, be. Tingnan mo pag send mo stars. Please. Oh guys, send me
Lucky Stars. Ano mo si Dubai? Hindi ako magbuka ng egg. Nag-iasan ako. Ha? Ano sa lagi magbuka? Ngunit kuan na bilas ka lagi. Nakabang kumubot. Ay, buhag po. Maing na si Norilyn Francis ito na ako. Kisa man na. Hi, Ate Norilyn. Swimming po, te. Swimming po tuloy sa ako. Shout out sa Sibia Mora. Che, dali, che. Maligo ka, che. Then. Ako na mga iso sila. With nature. Wow. Lagi ko nga naligo, dali ko na. Dali ko, karon ba, karon sa ulo. Karon ba, ano ko man naligo, daw naligo man ko. Dito po sa una kay Leon Kilo. Maluhag mo nung dumak kay ang tubig pero meron ano na kay ngani ma. Ngani ang tubig pero niya iluhag Ay, mo kung nung ano. ano na, naliligo ko sa tubig pa. Wala mo na. Hos, biho. Mga puno, nakikita ko sa tubig. Uy! Dala si Auntie Basi, mga say hi, Auntie Basi. Tanaw si Auntie Basi. Ha? Basi ba, Basi? Oh, Bas! Ano, Bas? Ikot na, Bas! Ikot na, Bas! Sa swimming pool. Oh? No? Ikaw na ko pang iglas din. Iglas na. Isu diha sa buwak, ma. Buwak yan yung pang iglas. Ato ibutang. Ay? Buwak ko mo lagi, mate. Ay, di nga niya, di nga. Dali, nag-swimming pa ang katindira. O ba naninda? Magkaroon pinitinda kay kuan pa, naligo pa ko. Sunod pa buwan ko maninda. Yay, dala ko kwartaan na. Yeah. Oo. Nakakulong sa amo na. Dapat ay tinggal mo na ko allowance na ha. Oo. Tanggalin ang pagpagkat. Say hi na mga katindira. Hi! Hello! Be hi, be. Mga kapindira, nagligo-ligo pa ko. Vlogger. Nakawin mo gitulit doon din. Naligo sa Uy, kapatid. ako din di pa uli. Ng mama. Mami. Imong nang una. See? Uy, pati imong nang. Klaro ka. Ayaw ba kay ang skincare? Say hi. Padlak ni ma. Hi! Hello! Padlak ni ba? Oh, padak ang pagkalang anak ko pag sa taas nito yan. Paugsi ba? Paugsi. Hindi asan ko to. Ano may lugar? Marot na. Hindi akong patak o rin. Kung na. Ba? Patak ka rin mo. Mabos na ito. Sakto na doon. Hindi na kapakasal. Dahil lumahimili mo. Maging mainit yung phone. Hindi mo nila po din. Ito na lang. Follow me ba? Ito magiging ko. Follow me ba? Follow me. Des, hello. Ma, Ah! tanaw. Hi! Live ni Karol. Para sa aming Balik silikon. mo ni mama, oy. Isa man eh. Ang daga nakag-watching mo. Hey na hi subscribers.
Hi, mga subscribers, Hi viewers. mga viewers. Send Ingas. me stars. Give me stars. Para sige ko kuhan live. Sunod mo ato na po sa kuhan. Sa bukid. Uy! Hindi, matubla na itong dunggan. Kanina ra po ko na susad bong gano'n. Makailuwag. Ha? Si Rodora man itanaw na. Rodora Dingding Corson. Oy, taga po na, taga Namal. Hi, ma'am. Ako diri, ma'am. Ha? Unsa? Wait, Ako na vlog. 100. Vlogging, oy, quit vlogging. dahil lain ang kuhan na, lain. Ako ko mga customer te, ala. 100 daw pesos ba? Ha? Magkuha siya 100. Nade. Nade sa hong kita ka. Awa na no, giro kilo Rubin. Magalis pa pa. Please say hi, be. Ano, busy po. Ako na ni off. Muna pila na ka oras te. Tama na te? Nya, ikaw man ang live, tindog na na. Tama na te? Bye-bye! Hello! Hello, bye-bye, hello! Salamat sa nagtanaw! Bye-bye! Sunod na po sa akong live. Sige na te. Off na. Hehe, manang. Diha na po ma. Yan na 5 minutes. Ano na kayo? Say hi, be. Bye na daw, bye.